Matay pre, nadugay na matag tinambayan ko, may nanglabay mga chika bibsan. Was dagoy tay makarga na itong mga tailok nga motor. Bago pa yung wasing ni pre. Hambog kay misturag na kawasing na yung motor. Nang tawa na ligid ni mo, nakaligis og tae. Pero lain pa ato. Ingon sila makauyab basta na ay motor. Nganong wala man lagi ko. Matay, gani-gani ako ang kaagi gani part. Nangaraan na naman ko pamasahero, pero wadyo ko kakarga anik ba dyan. Ang boat naman, ug man ay atong tawag nga babae, sakyo. Dili mo angkas kay dito sa uban. Basta Kada ko motor. Makakarga naman nag-chicks yung ating Clover Senior Station. Kana lagi na mo pantak, tinugos ko na mo inaana, oh! Dat ka mo, dagang guwag, tinulog mo, tinulog kay. Sa may bilong tinulog mo pawilig si Kunda. Agapit yung bilong tinulog si Justice si nanay. Nagkaagat tinulog kaya, boss, daan ng ringkak tinulog. Katawa ka eh. export. Blat! Lain pa ato kay may paninggalakaw kay naka biraman og chicks oh. Murag lawas bulad. Ikaw! Atik akong lawas na ibangil pison. Ano nga dogmok na. Dili kay, nagkatuwa mo ko ng amigo na, si Papa Trudel, katong managbaklay naman kay walay motor. Time sa, ako ko na ng tawagon. Rodel! Batay lang kay lahi na po'y nabira. Unsa ka tinuod Rodel? Oy, mutuop ka na nila, na di man na tinuod. Ikaw rab jud pud akong love. Sa man ka love singa. Ay tuod! Lahi na ito nga Rodel, katulad sa Rodel nga bayan! Matay ka ng bataan na, buutan to na. Kana si Rodel? Buutan ka na pagkatao na, mga na pinaka royal lang o ka pinful kaya ng mga tawanan na. Di dya kay musulti dya kinarong kay kala si Rodel bayan dyan na. Taro ka naman Rodel, kaya hapit kita sa isa. Ay wala rat di dyan pabayara si Rodel, ray na usap. Nakwarat siya, tuo mo, anong giang-ang naman po ng tauhan ni Roy. Dili, kuan, ay kumusta tod si imong uyab si Ilen? Kumusta man tod to? No, usa? Uyab na ako si Ilen. Uyab ko uyab, bisag na ako motor. Dili dya kay atong aging adlaw kay gainom ta ato ni Ilen, dayong hubog ka. Ikaw tong gabaying Ilen. Wala dya, wala. Ako day gabaying Ilen. Sayop ka. Wala dyan taga-inom, nabuang ka, gadula dyan tag-basketball atong una. Na buang makagango-ango ka, gadula tag-basketball. Atong una, wala taga-inom. Tood. Ga-basketball ta to, pagkauman, gainom ta, kauban si Ilen. Naingon ako ka na ng basketball mo. Kaming duang Ilen gainom. Ay dili! Kumidya na! Sulayan na naman na! Unsa mo ka-strong sa iyong relationship! Tanawa lagi. Sulayan na lagi taan ni nila. Dili sa kay akong nahinumduman naka anak Japo ni ko ano, unsa ko nang nakaanak na! Nagkaanak lang Ilen! Nagkaanak! Play. Matay pre, nadugan na naman kong pamasahero. Wa pag ko kasulay drive anak kong pasahero gyud. Kaya naman. Pinamog-namog sa kag nakawasing lang tao ay mong ligid nakapigay sugta. Play. Play. Hambog kay misto. Sige, isa normal man ta. Are play. Hambog kay misturag nakawasing lang tawa. Hambog kay og nakawasing na yung motor. Lang tawa ko ligid mo oo nakaligis og tae. Sus. Pero lain pa ato. Play. Play na?
Matay ang istoryahan ng kawasing hambog kayo. Ang taway mo lagi do, nakaligis mo. So ya lagi ko pero lahi ka diskarte ka na eh. Kana. Play. Yan ang motor. Usga. Paludo. Di makita mo dulu. Kaya ako ito pa. Kaya pure po ya. Kaya ako ito puro. Tapos no. Kaya tingog ka. Play. Kayak gani ara. Asal. Play. Yate. Usga play. Nas motor. Karga naman yate. O di ka. Play. Play. Kaya yate. Kaya ako ang motor. Putra. Kaya ako ang motor. Magkarga naman nag-checks. Huwag matiring kulobra ng senior citizen. Silingan na mo. Hari mo mulingi kita gon. Ito mo galingi ng sa gilantan nyo to. Action. Matay tinuod jud kay na nga kanang bata butan kay na. Royal kay na. Lima mo to. Bantay mo pre bilakay na. Hapit na si Petong isa. Oh, graday. Kira to buo. El. Play kisah. Sa Kisah no. Ako day gabayng ilen. Adile! Sumit zara na! What's up mga kawarang? So karon mag-shoutout ta dire sa YouTube. Ang first commentor nato kay si Ken Agian Abog. So salamat sa imong suporta, bye. So Bye. shoutout ta sa uban. Shoutout Romar, Inita, Dante, Gute, Bolfa, Macastri, Cristina Gorion, Carlo Manatad, Giselle Francisco, Jasmine Lumakang. Jesse Milian, Kristen Sichon, Nectarios Castillo, Netro Unless You Fit, Ben Waay, Edmar Ampuan, Official 23, Zisrael Amahit. Angelica Losong and Janisa Mahina, Elmer Espeño, Angel May Esparar, Jerome Cuenca, Vicente Dagatan, Gisa Etoriaga. Shout out 4! Yo! Yon. Power. Power! So mo rin tutanan guys, og salamat sa inyong suporta ug gayo kalimot sa pag-subscribe ug pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. #mamarang Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.